Maayong adlaw, ania ang mga nag-unang panghitabo ug kalambuan gikan sa probinsya sa Sugbo. Nakadawat na sa 5,000 pesos nga incentive gikan sa Kapitolyo ang mga linemen, kapulisan ug mga sakop sa Armed Forces of the Philippines sa probinsya. Ang mga nakadawat sa incentive mao ang mitrabaho sa clearing operation sa kadalanan ug sa paspas nga paglihok aron mabalik ang supply sa kuryente human sa bagyong Odette. Ania ang taho ni John Fredson Granada. Kapin sa 17 milyones ka pesos ang kinatibuk-ang kantidad sa cash incentive ang giapod-apod ni Gobernador Gwen Garcia atol sa ceremonial turnover ni adtong Enero 24 sa Capitol Social Hall. Ang kapin 3,000 ka mga recipients gilangkuban sa 2,609 gikan sa PNP, 99 sa RCDG, 31 sa 53rd Engineering Brigade, 94 nga miyembro sa task force, 36 ka linemen sa VECO o 544 ka linemen gikan sa Sebeco 1, 2 ug 3. Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga angay og matarong nga ilhon og pasidunggan ang maong mga kawani subay sa ilang mga paninguha nga makabarog dayon ang Sugbo ingon man ang mga Sugboanon pinaagi sa paspas nga clearing operations ug pagpabarog sa mga poste sa kuryente nga gitumba sa bagyo. Kamusad apektado sad mo, apektado sad ang atong mga kaigsuunan. Apan giuna, usa, pag-atiman, ang gikinahanglan sa publiko kaysa ilang kaugalingong pribadong panginahanglan. Pila kaha ninyo nga nalupad pod ang atop, nangaguba ang mga balay. Doon na manggali usa ka pulis karon nga at the height of Typhoon Odette met this accident. Now I met him, a police officer, natangtangan in Taog Tudlo. But such is the nature of public service, to rise above one's own private interest. No matter how one may feel, no matter what emotions may be kept inside our hearts, first and foremost, because we have sworn to serve, it has to be duty above all. Ugmao ka na ang inyong gipakita. Allow the Cebu Provincial Government to say thank you for your dedication and commitment to duty, but also to say we recognize that each of you have your families and your own needs. And we hope that this cash incentive will, in our own small way, alleviate a little the burden that each of you, with your own individual stories, must bear. Giila usab sa Hunta Probinsyal ang ilang kaabtik og paspas nga lihok. The Cebuanos are truly grateful to all of you. Sa iyang bahin gidayeg ni CPPO Director Gilbert Soriano ang determinasyon ug dedikasyon ni Gobernador Gwen Garcia sa pagduma sa recovery efforts nga maoy hinungdan nga paspas gayud nga nakabarog ang lalawigan sa Sugbo. I've seen how our governor toured all the areas, and I just cannot avoid but admire the determination of our honorable governor to recover as early as possible. Ma'am, we assure you of our consistent support, and you may rely on your Philippine National Police. Thank you, thank you. Sa iyang bahin, si Colonel Edgar Mangabay ang pangu sa RCDG, mapasalamaton nga giila ang ilang mga paninguha ug siya may padangat sa iyang 100% nga suporta sa gobernador. Maraming salamat for this recognition and for the support, and also for giving us the opportunity to serve the people of Cebu, ma'am. Rest assured that the armed forces, your armed forces, is always here, ready and committed to serve the people of Cebu. Sa ilang bahin gipasalig sa mga kadagkuan sa Sebeco nga ilang gipaningkamutan nga hingpit na nga mapasiga ang tanang linya sa kuryente, lakip na ang mga suok nga kabaranggayan sa dili pa mahuman ang buwan sa Enero. Taas gyud kaayo ang atoang nabuhat, no? We made actually the impossible possible. Kanang tanan dili na mo maangkon kun wala ang pagdasig, ang matang sa pagpangulo, pagdumala
nga gipakita sa atuang gobernadora. Mao na nga kami mapasalamaton. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.